Now, kining atong gihandom karon no, Lenten season. Nag-remind lang yun ni nato sa o giun sa pagtubos no, pagluwas sa atong Ginoo. Diya sa atong pamalandong sa Katoliko nga version sa mga pagpamalandong o pagampo sama sa Santos nga Rosario, diri ni natunong sa misteryo sa kasakit. Dili mawala gyud ang kasakit sa atong pagtuo. Kay sa maong kasakit kita gitubos sa atong Ginoo. O kini pinagi sa iyang kamatayon sa krus. Mao man gani nga simbolo nato mga Kristohanon kanang krus. Lamang adunay managlahi nga baruganan ang kita mga Kristiyano karon mahitungod aning kamatayon ni Kristo sa krus. Kay para sa uban dili na kuno kinahanglan nga himuan pa nato kanang makita nga butang pag-remind ni adtong kasakitan. Sama nang ipakita gyud nato nga si Kristo gabitay sa krus, no? Nagiglarawan o imahen. Hinoon sa Katoliko nga pagtuo, dili man dautan, dili man sayop, kung mugamit ag mga butang isip himo natong simbolo pag hinumdom atong mga butanga diha sa atong kaluwasan. Yes. Kay sa Biblia gani bisan sa Daang Testamento nga gadili ang Dios paghimo og mga idolos kon mga Dios mga ribulto apan sa laing bahin ang Dios gapahimo usab gipakita niya nga gapahimo siya mga simbolo sa iyang presensya. Halimbawa example ng larawan sa anghel o kiruben nga iyang gisugo si Moises paghimo niya na sa Ark of Covenant ibutang sa ibabaw sa Old Ark of the Covenant basig kakilid. Katong larawan o ribulto sa kiruben dili to idolos, no? Kay ang function ang tumong sa Ginoong gipahimo to atong maapas atong masabot nga tungod kay ga simbolo lang sa iyang presensya. Yes. Kung atong basahon ng Exodo 25, 17 hangtod sa 22, especially versikulo 22, nag-ingon ang Dios nga taliwala kuno ni adtong sudlanan sa kasabutan nga nay dibulto sa kiruben, dito siya makig-istorya, dito siya makighinabi. So nagsimbolo sa presensya sa Dios. Mausab ka na. Tama. So kanang ato pong paghulagway sa iyang kamatayon yun nga nagdupa siya sa krus. Hinumdum ko kung ako malimot Galacia 3:1 gihisgutan na ni Apostol Pablo nga daw nakakita ko no siya kanabang paghulagway nga si Kristo nagbitay sa krus. Sa Living Bible Translation gihubad na nila og a picture of Christ dying on the cross. Dayon sa history na basa nato kanang mga early Christianity, mga first century, second century, nakita gyud na, no? Although ang uban ni ana dili na mabasa litra por litra sa Biblia, pero kanang Galacia 3:1 murag enough na nga anaa gyud na sa kasaysayan nga nahimo ng tradisyon sa mga Kristiyanos nga siguro dili kaayo klaro litra por litra sulod sa Biblia, apan dunay mga tudling sa Biblia nga makahuna-huna ata nga probably ila gyud ang gihimo nga simbolo. Example kana lang sa Galacia 3:1 nga daw si Pablo nakakita siya o naghuna-huna siya nga daw nakakita siya picture of Christ dying on the cross. Sa ubang translation dili picture pero baragi pa baklaro lang yun nga si Kristo gadupa sa krus. Ginana. Unya nahinumdum ko sa Juan 3:14 nga niingon diha nga maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga ang anak sa tao nga si Jesus iisa usab sa susama nga paagi. Okay. So giunsa man to ni Moises pag isa tong bitin nga tumbaga, pinagi gribulto, no? Kahoy niliyok. Giisa niya. Unya mo usab kuno, buhaton po daw kuno to sa diri na sa Kristyanismo, no? Sa susamang paagi. Pero ang gitumbok gyud ni ana nga agkatong kamatayon na niya sa cross. Right. Unya ang handumanan niya na mo nang gihimo sa mga Katoliko kanang mga krusipiko. Dili man dautan ang paghimo og mga handumanan. Pras ana ang galing mga souvenir nato kanang mga butang nga atong gigamit pagpahinumdom. Dili na siya dautan. Yes, wala man nagikuan sir. Wala man sa gikuan nga maghimo. Dili lang ipasimba. Oo. Ang
pwede sad nato magamit ang maong bersikulo nga bisan wala siya direct gyud word for word nga paghimo mo o kanang butang sama Yes. ng krusipiho. Aha. Pero mahimo na tong gamiton nga kana bang as a Remembrance ba? oo. Nag-remember ta. Pwede mo siya indirect sense Yes, of yes. the word ba nga tungod kay ay gusto mo na ipahandom ni Kristo to. O di ba? Katong yang sa kuan pa di ba niingon siya buhatan niyo kini alang sa paghandom kanako katong yang balaang panahapon. Okay, dito sa ta sa Pikas lawak. So, papahinumdum tayo ang atong takna alas 4:30. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Dialogo sa kamaturan. Okay mga kapatid, salamat po sa ating mga sponsors. We are so grateful and thankful sa RPN, sa ating mga sponsors. At tayo po ay live din no sa DXXX Zamboanga and sa ating DXKP Pagadian City. So salamat po sa ating manager dyan sa DXKP at saka sa DXXX Zamboanga, no? So Manager CC, no? And we are so grateful and thankful. Ay pwede na pong ipadayon nimo Sir Selbert Dunduyano pertaining to dito sa imong gisgutan kaniya about yung the cross effects, no, o yung krusipiho. Selbert, no, about the cross or the cross effects. So padayon sir. Dunay duha ka phase o kana bang paghulagway no sa katumanan ng Juan 3:14 sa pag-ingon nga maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga ang anak sa tao kinahanglan iisa usab. Duha ka phase dapat mahitabo gyud no. Ang una katong kamatayon gyud ni Kristo sa cross. Dan ang ikaduha na nga makumpleto gyud ang iyang pagtuman kanang maghimo tag handumanan, muna maghimo tag butang. O muna na natuman na sa pagtuong Katoliko kanang maghimo tag mga crucifix. Kay nga naman kay kadtong word good nga gigamit nga maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga sa susamang paagi ang anak sa tao kinahanglan iisa usab. Susamang paagi meaning kung gihimo agribulto tong bitin himuan po na tong agribulto. O larawan ang Kristo nga nagbitay sa cross. So mao na nga kita ka sa mga simbahang Katoliko na yung mga crucifix sindrog yun. Yung nana. Muna siya katumanan kapag kakumpleto nga katumanan ba. Na dili po na siya ingon nga na layo ta sa gospel sa Dios kay bisan pagali sa Old Testament nga diha mabasa nato ang pagdili og mga idolos, mga Diyos-Diyosan. Ang Dios na mga bersikulo nga siya mismo gapahimo. Yes. Katong bitin nga tumbaga, siya may gapahimo ato. Pero bantayan lang natong mga tao kung maghimo tag ribulto, maghimo tag mga representation o simbolo, nga dili nato mahimo nga madyos ba? O sentro. Kay mahimo naman ang Diyos-Diyosan na yun. O sentro sa Sampula na, katulaging bitin nga tumbaga. Ang Diyos may gapahimo, pero sa dihang gisinayop na paghiyos, paggamit sa mga tao, na suko ang Diyos, gipaguba na po. Yes. Nasa 2 Hari 18:4 o 1 Hari 18:4 ba na, nga sa dihang gihimo na nilang Diyos-Diyosan, gihingalan na nilang ngalan sa usa ka Diyos-Diyos, ni Hostan, na suko ang Diyos, gipaguba. Ano sa may pagtulunan na nga ang paghimo, dili daotan sa sakto nga gamit. Kaya ang Diyos may gapahimo, pero sa dihang gihimo ng Diyos, gitawag na nilag ni Horstan ngalan sa usa ka Diyos na suko ang Dios gipagguba na pod. Okay. So, ang Katoliko wala man magtudlo nga kanang dibulto himuong Dios. Kung giludhan na dili man putan ng pagluhod pagpaka Dios na may pagtahod, example 2 Hari 1:13. Si Elijah giludhan. Giludhan. Yes. Oh, dayon sa Buhat 16:24-30 si Pablo og Silas giludhan pod. Pero wala lang gitugot tagal. Pero take note nga kanang atong pagyukbo di ang atong feeling dili lang gyud nga mura nag Dios. Kay madaga respect ng Dios lang. ana. Respect. Kay sama sa nata example ana nga kung masipyat mo tag yukbo nga mura nag Dios atong pagyukbo pagtratar atong makuha natong example katong gibuhat ni Pedro nga iyang gibadlong si Cornelio. Sa diyang iyang Yukbo gibuan niya si kay Pedro. yukbo mo yun. Lain ang pagsabot ni Pedro kay mura gipaka-Dios man siya. Unang gibadlong siya kay ang background gud sa Book of Acts naamon koy mga tao diha nga nasayop sila una-una unsa ang mga apostoles. Kay abi nilag ang mga apostoles kuno na naog mga Dios kuno gikas langit agi kay naghimog mga milagro. Which is siguro probably mo toy una-una ni Pedro ato higayuna. Yes. Nga si Cornelio ni ato higayuna
Wala pa man siya kahibalo sa tibok teaching sa Christianity. Kaya ang nahibawan ka ito pamangkaraan. Yes. Muna, siguro mo ito inisantop gid sa una-una ni Pedro nga kining pagyukbo ni Cornelio niya pagpagka-Diyos mo nang gibadlong siya. Oh, pero Acts wala chapter 10 na. pero wala na magnigar nga po yung mga bersikulo nga kung ang atong pagyukbo pagtahod lang di lang nato itupong sa Dios dili na daotan. Yes. O muna gitawag sa doktrina ng Katoliko og mga veneration of saints, veneration of images nga bisan sa timplugan ni sa Dios unsa may buhaton nila sa templo di ba magampo sila ang mga Israelitas nya naman ay mga larawan. For example, Ezekiel 41 15 hangtod 20 gihulagway diha ang templo sa Dios panahon ni Solomon nga nay mga kinulit inukit o nga anghel kinulit sa larawan sa kirubin. Di na pagali ang gihulagway pa yun nga ang larawan kuno sa kirubin naong sa tao. Oh, Ezekiel 41 naong sa tao. So siguro nalay pako kay kirubin man no. Oh. Pero naong gyud tao. Oh, dayon sa unahan pagkasunod bersikulo giingon napoy naong sa leon. Napagali naong sa leon. So mo nang ang Katoliko sakto sa iyang pag-ingon nga dili man dautan maghimo tag larawan bisan unsa basta dili lang himuong idol, dili lang himuong Dios. Kay nakahinumdum ko sa Deuteronomio 4:16 nga gigamit po ni sa mga dili Katoliko nga klaro man na ano dili maghimog dagway sa babae dagway sa lalaki di ba unya kanang inyong larawan sa mga santos mga lalaki man na din larawan ni Mama Mary babae man na so naigo kuno anang Deuteronomio 4:16. Now, understanding the scripture in context, unsige pasabot anang Deuteronomio 4:16. Kung ato nang basahon ang context ana, referring to mga Diyos-Diyosan na. Okay. Kay katong mga Diyos-Diyosan gud kung dagway og tao idol babae ug lalaki ra man na. Oo. Sama atong ilang Diyosa nga si Diana. Mariana, manginanaw. ayan. Oh, kato Diyos-Diyosan mo nang bawal. Pero kung dagway sa lalaki, dagway sa babae, dili lang Diyos-Diyosan. Sample ka ng atong monument ni Rizal sa atong plaza, di mo na Diyos-Diyosan, kaya mo gitudlo nga Diyos na. Oh. So mo na pwede na, allowed na. Gawas ko ang gobyerno magtudlo nga atong gibuhatag di monument si Rizal kay Diyos yan na to. Kana noon, murag di yun na. Di na Sigurado klaro. yung sayop. Wala na klaro na. Reminding Psalm 74:1-9 nga nagyango-ngo ang mga tao diha mga Israelitas or unsa to ilang gipangyaw-yaw diha nga murag ilang gisultian ng Dios ba nga Ginoo ang among mga balaang simbolo ng hanaw giguba sa among mga kaaway nga sa Salmo 74:1-9 manong ako nang gikutlo tungod kay mo man prueba nga mismo ang katawhan sa Dios bisan sa daang tugon pagani nga gadili sa idolatry ang iyang katawhan mismo na ay mga balaang simbolo Okay. nga giguba kuno sa ilang mga kaaway na nakahinumdum po din ko anang mga dili Katoliko nga ilang panggubo ng larawan ni Mama Mary, larawan sa mga santos kay nagtuo silang sayop na or mga Diyos-Diyosa na. Siguro po sa moral philosophy kung honestly nila na kanang gitawag og honest mistake, dili sila magguilty. Pero kibalo sila nga dili na dapat gubon, dili unta na gubon pero kay ang ilang una-una Diyos-Diyosan man god. So honestly, sakto ra pod kung sakto mangali ang ilang una-una, no? Pero kung sipyat sila honestly na ato lang pong i-correct pinagi sa atong mga sharing nga dili tanang mga larawan o ribulto Diyos-Diyosan. O kadto rang gihimong Dios, gitratar ingon nga Dios, mao ra toy Diyos-Diyosan. Kay kung maingon sila nga di lang ta maghimo kay kanang na may bawal sa Biblia. Ang sakto nga panghuna-huna kung naay sayop nga paghimo og ribulto o mga simbolo, mura po to'y ibawal na to, katong sayop. Pero kay naa may sakto, dili na lang nato himuon tungod kay mahadlok ta nga basig masayop ta. Parehasa ng institusyon sa pagkapulis. Daghan mang pulis nakita na to sa history nga mga abusado. Right. Siguro, moingon ta nga, undangan na lang nato ng institusyon sa pagkapulis, kaya may mga pulis nga abusado. Dili po, kaya wala na bantay sa kalinaw. I-correct lang. Oh. Ano sila? Padayon ng institusyon, i-correct lang. Okay. Kurhian lang to mga pulis nga dili mayo. Okay, kung na siya, to protect and Yes. to protect man gud siya. Mausap sa larawan og ribulto. Ah. Wrong concept nga di na lang ta maghimo tungod kay naay wrong use. Nga kung but na hunaon ang wrong use sa ribulto usa ra gyud kung himuong Dios-Diyosan. Pero ang rason nganong maghimo ta daghang kayo. Unsa may mayo nga gamit sa ribulto
o monument, for example, kanang monument ni Rizal, unsa man nganong gahimo man ana para pasidunggan siya. Yes. Para paghandom Pero wala sa sa- iyang bayan yung buhat. Oh, wala gisimba. Oh. Ug makakita ta mahinumdum dahin ta niya sa iyang maayong example. Mao pod nganong maghimo ang mga Katoliko ug mga larawan sa mga santos tungod kay mas daghan ng rason nganong maghimo ta. Usan ni ana kanang pag-remind na to sa kinabuhi ang mga santusa nga naghimo tag mga ribulto nila. Na sample na ko ana di ko kalimot sa Pinyan akong naigagaw dito nga ni bisita ko sa ilang mga balay na ay nakita nako dito ba nga nagsulod nako sa ilang pirtahan sa wa pa ko kasulod nanay makita nako kanang kalendaryo nga ang hulagway nga gipakita kana bang murag babae nga murag tanaw na dili mo pud ingon nga way kwarta no o pero makaingon ta nga ang iyang gisuot murag kulang bag sukod bas panapton ba wala makaingon ko ngano man na di po kumutog way kapalit saktog sinina na ako mo ti pasabot ba nga kanang hulagway nga atong makita na ni mensahe Tama. kung magkakita tag maot nga larawan or kanang laway po na itong hunahuna. Yes. Di ba? Pero kung makakita Reflects. tag larawan sa mga santos, di, kung labi na akong kahibalota sa ilang kinabuhi, mahinumdum na yun ta sa ilang mga balaan ng buhat. Representation. Muna usa sa maayong gamit sa larawan. Representation. So muna nga, sa palitan sa akong kwarto, o na ako yung mga larawan sa mga santos, di, muna mutabang galig rimahin ako, nga di ko magbuhat og di mao. Kay maulo biya ka galibot na imo mga larawan sa mga santos niya magbuhat kag dili mao. Di ba? O usa na sa paagi. Pero ang mga dili Katoliko basayloon lang kung nila tuyo o gituyo na Dios na bahala nila nga dili taon Diyos-Diyosan na mga ribulto sa mga santos. Kaya nga, yan nga yung dapat maintindihan nila. To venerate is to acquire yung bang concept na they are worthy to pay respect. Yes. Diba? Pero to worship, kanang nang simbahon siya, dili na siya takos. Kay ang makakagahom Yeah, may takos ang simbahon. But, mo lagi na nga, naman ko yung mga tao nga, kanabataong itawag na to nga, mabaw yung kayo og pagtulunan og mga nakatunan. Yes. Labi na kung nurid sila. Kung unsa ray isulti, mura po ilang buhaton. Imong microphone na kuan na nimo na on na nimo. Yes. Kaya try to consider na itanaw na to ang mga kahimtang sa tao because lately kita educated naman we have already 80% na educated na mga Pilipino. So muna nga list na siguro ang time or ang perception kunang panglantaw nga sila dapat simbahon pero dapat sila gitawag kamo nga yukbuan or to pay You respect. have to qualify. Dili The to word worship. yukbo, no? Okay. Kanang mo luhod ta kay naay kinahanglan kuruhian nato nga raw nga panghuna-una sa tao. Yes. Okay. Tinuod Not na. all yukbo worship Yes. nga latria. Tama. Bisan gani kanang mosaludo to sa plug, pagtahod man na. Yukbo man na siya. Pero agi aning wrong concept aning yukbo nga usa ra ilang meaning kanarang pagpakadiyos muna ang mga saksi ni Huba dili na motahod og plug. So Pero di ako puno po na sir. Ang akong kutloon sa agbalik tong 2 Hari 1:13 nga si Elijah gi yukbuan or gi ludhan. Pero wala magtuo tong mga tao nga si Elijah mo ay Dios. Muna usa sa example nga dili tanang pagyukbo o pagluhod sabto na nga kanang sa Greek ganing latria a worship that can be given only to God. Sabto na nga pagtahod. Kay angay po tahoron si Elijah kay man of God good siya. prophet. Then napay lain sa Daniel 2:46. Si Nabucodonosor misimba ni Daniel. Tama. Pero wa to magpasabot nga gisimba sa ingon nga Dios. Kay kung basahon nato sa bersikulo 47, nakahibaluman si Nabucodonosor kinsay Dios ni Daniel. Tama. Pero iyang gisimba Oo. si Daniel. Pay respect. Sa Catholic exegesis, tawag ko nag-respect. Oo. Dili na simba o yukbo nga pagpakadiyos. Kay wa man magtuos na Nabucodonosor nga si Daniel mo'y Dios. Wala gina naigo na diri sa kanil yang dos. Yeah. Pero natay i-qualify gihapon na kay sa bagong English ron, sa bagong English, vocabulary sa English,
kanang pulong worship Worship. sa Dios na lang na. Yes. Okay. Dili na gamiton og veneration. Lahi na ang word nga gamiton basta sa uban na respect or veneration na. Oo. Ang worship sa Dios na lang. Okay. Mo bitaw nga nay mo ingon nga na may pari nag-ingon nga ang Katoliko wa magsimba sa larawan og mga santos. Yes, pare. Referring to the new use vocabulary sa English na. Nga kanang worship sa Dios na lang yun. Nato na Okay. gamiton. Yes, sir. Oh. Pero for example sa mga apologists nga Iglesia ni Cristo, naman na sila taktika mubasa na sa itong mga karaang mga libro sa Katoliko Oo. nga Reference nila. gagamit og pulong worship referring sa veneration. May sila nganong naman lagi bersikulo nga ang inyong pari nagsulat diri sa libro nga nagsimba mo sa mga santos. Ang tubag ana kay ang katong referensyaha ang gigamit nga vocabulary ang karaan. Yes. Nga bisag veneration ra ang gipasabot worship ang pulong gamit. Bisan gani kung magtuon ka ng language sa mga Briton kanang sa England, kana galing mo ingon sila your honor, your worship ang ilang terming gigamit ana. Yes. Your worship. Worship. Oh. Pero karon sa atong vocabulary ron basta worship sa Dios na lang na. Kung ubang tao o ubang santos ba or kung ano na lang nag-venerate ka or nag-respect ka pero dili na worship pulong Yan gamiton. mga Example, na ay usa ka kanang minyo ba? Magtiayon. Ang lalaki nato tindahan, gipalit o sigarilyo ba ka ana. Na-meet niya to ditong iyang classmate nga babae. Oh. Ang asawa nagakita. Oh. So duda na ang asawa nga usa man ni uyab na gawin niya. Oo. So, iyang gihukman base siyang nakita rin nagpatakag dagan niya una-una basig iyang uyab niyo. Muna usa sa example. Ano yung pasabot niya? Di sir ka masuko imong dudahan imong bana nga nangaliwa. Yes. Subaya sa og kigon sa tunia. Ana po. Inana. Maura po na nga kung kami mga Katoliko nagluhod mi klarawan ni Mama Maria. Subaya sa kung sige tudlos Katoliko may tungod ana. Oh. Ang pasabot sa Katoliko ana respect for Mary special veneration not latria. Kanang latria sa Dios ra gyud na. So mo lagi na nga hindi gani ma cuts na to ba, mag-drops na to ko ang word dahil pagyukbo is a different thing and also to venerate or to pay respect. So Sir Dondriano, Salbert? Okay, salamat kay nakit-an mo guna ko ag bersikulo nga i-support gihapon ako ato kung giingon ka ganina. Kanang pulong yukbo o simba kung gamito nato na i-interchange nato nga word yukbo o simba. Sa historical use ana ang simba o yukbo pwede na nimong gamiton bisag pagtahod lang o veneration. Yes. O kanang mo respect kag sa hari ba for example. Pwede gamiton ng word nga simba. Gani kato kung gingon niyo ganina before aning akong basahon ron o kutloon katong sa Daniel 2:46 nga si Nabucodonosor misimba ni Daniel. Pero sa mga bagong hubad ron giusob na dili na lang gigamit ang Pulong nga worship. simba. Agi anang vocabulary ron nga kung worship gani sa Dios ra gyud. Mo nang nalimot ko atong usa ka version nga dili na worship gigamit referring to katong pagtahod ni Nabucodonosor ni Daniel. Murag basta something yukbo ra gihapon pero dili worship ang term gigamit. Mo na example. Then kining sa 1 Chronicles chapter 29 verse 20. Dinhi gisimba ang Dios og ang hari nga si David. Kung King James version imong Biblia nga English, gisimba ang Dios og ang hari nga si David. Usa ra ka word gigamit simba. Referring to God and David. Pero sa Catholic exegesis kadtong simba ngadto sa hari nga si David, dili to siya simba ingon nga Dios kundi pagtahod lang. Respect. Mao na nga sa maayong balita Biblia, mao na ni ang pagka-translate. Giusob na ba parang dili ma-misinterpret gani. Gisimba ang Ginoo og miyukbo og giyukbuan ang hari si David, pero ubot na hunahon yukbo simba interchangeable man na, pero gilay-lahi lang para masabot sa mga tao nga lahi gining sa hari. Ni paingon kag miyukbo sa hari. Miyukbo sa hari. Unsa man nga yukbo? Dili na simba nga kanang pagpakadiyos.
Oh, pero sa King James Version, usa ra ka pulong gamit. Gisimba ang Dios ug ang hari nga si David. Oh, pero sa Catholic exegesis lagi basta Dios supreme gina latria. Supreme. Pero referring to David, mo na siya respect or an honor given to sa usa ka hari. Ingon ana, muna sa maayong balita Biblia kining sa imong translation Brad John, gilahi na lang gyud. Gisimba ang Ginoo og giyukbuan ang hari. Parang matagaan din sa kalainan ba? Kalainan. Pero sa King James, usara ka word gigamit. Gisimba ang Diyos ug ang hari nga si David. Munang malibog ng mga uban yun. Mabasa. Oo, maglibog ko. Munang importante gyud nga Gamot sa mga protestante. munang importante nga maminaw tag ka ng mga authorized authority aning mo exegete ba? Basa po lain Oh. sa Biblia. Kay kung magbasa-basa ra tag ato, magpataka ra ta na. Mo man na Alam mo nang dili ka magtuo sa usalong ka ng referensya. Yeah, oo. Kinahanglan Hindi, matag Biblia brother. Dayon na atay kuanon kanang sa Ezekiel gani 41. 15 hangtod sa 20, di ba? Na may kinulit nga kerubin diha yes. sulod sa templo. Yes. Then ang kerubin ang naong dagway is tao. Nagwas tao. Oh. Dayon pagkasunod bersikulo naapoy dagway sa leon. Unsa may significance anang dagway sa leon, ribultus leon. Oh. Des Biblia. Na kung ayon natugtuon ng Biblia kanang leon nagpasabot na siya sa Dios pod. Oh. Gasimbolo ba? Simbolo lang. Oo. Gani sa New Testament, gasimbolo na ni Jesus Christ ng leon. Nasa Revelation. 5:5 kung wa ko masayop nga si Jesus Christ gisimboluhan og leon. Yes. Lion. Oh. So mao na nganong ako ni siyang gikutlo in support pud ganina sa akong gihisgutan nga dili supak ang Dios nga maghimutag mga simbolo. Kay gani ang Dios gisimboluhan og leon. Yes. Sa Ezekiel 41 15 hangtod sa 20. Kay katong kirubin dito nga ribulto nga simbolo man to sa anghel. Yes. Oh, dino niya pagkasunod bersikulo leon naman bod. Kung ayuhon na tuon ng exegesis ng leon kasi simbolo man na sa Dios. Di katong Yes, Lion of Judah. Katong Si kerubin. Jesus Christ sa Revelation. Nag-represent po to sa pagka-present sa Ginoo. Kaya ingon man Ginoo nga kinahanglan na ako sa atubangan sa duha ka kerubin. O makig-istorya kaninyo. Oo. Now, ug di sila mo tuwa to kay ang ila kong makita ato kato namang kerubin, wa man Ginoo di man nila makita kay kuan ko to, spirit ko to. Oo. So, di sila mo tuwa to, di sila makig-istorya. So katong kirubin dito simbolo lang to Simbolo sa presensya lang sa sa Dios. presensya sa Ginoo. Then back to kining leon Brajon, no? Yes, sir. Kanang leon sa Ezekiel 41 Oh, Lion of 15 Judah. hangtod sa 20, Lion of Judah ang gitumbok ko na. Oo. Referring to God na, Jesus Christ. Na, siyempre, sa una, ang common use nga gigamit, ana, kung wala patay dagway ni Jesus Christ, kana man yung leon yun. Yes, Leon. King Di ba? man siya, O, king. kunay gisimbolo. Representing man na siya nga hari. Nganong atong simbahan, di na nakakitag Leon. dagway sa leon. Kaya nagpagkatao naman tong Diyos. Kristo. Muna nga atong simbolo na po doon, ang Jesus Christ doon na nagpagkatao. Correct. Eh, Brad, sa Old Testament, Brad, ang leon gikulit gina sa templo. Oo. Basa ni mo Yeah, na? oo. Oh. Sa Ezekiel. Ikuhit sa templo. Palmira, na sa tao, na ay larawan sa leon. Pero malagi, ang Leon nagpresentar na Jesus Christ. Kung nagpasabot siya ni Jesus Christ, unya kay natao man ito si Jesus Christ, na may dagway. na may So, mahimuan na siya larawan. dagway. Ang Ginoo na may larawan si Kristo. Larawan sa Una Diyos nga, na dili makita. sa atong simbahan ron, dili na leon makita na to. Si Kristo na. Si Kristo na yun. Is Kaya nga, ang representation man gud sa Lion of Judah, ang lion man gud considered as king. O king, yeah. So ang Inyong nabati ang Dayalugo sa kamaturan. Hangtod sa sunod Domingo sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.